Samtang naminaw ko sa awit, mura magkubo. Kahit lakon, sa ba? Ako di ko kasabot sa kong gibati, kung puntaga, mag-igsunan. Siguro kay kini ang unang higayon ng iglesia sa Simangan. Nag-celebrate o usa ka talagsaon nga adlaw na mao ang atong anibersaryo. Sa akong mahinumduman sa wala makahibalo, kining anibersaryo giplano ni 6 years ago, and that was the 25th, supposedly, unta. Nang hatag na ko mga invitation sa mga pastor na nangagi na ng iglesia, ha? Tanan, nanabuag na sila ng mga anhi. 2013, and that was November. Akong gireview ang akong mga PowerPoint presentation na giandam alang unta ni adto adlaw kay katong planuha. So gyud to sa usa ka semana nga pag-celebrate dili lang kay usa ka adlaw. Akong gireview kay suna sa di pa kumusugod sa akong mensahe. Sultihan ta lang mo ug unsa di ay panghitapo sa unang plano sa pag-celebrate sa atong anniversary of Thanksgiving. 6 years ago, 2013, November. Kung nausa bang itabo ang makigzonan, Huwebes, November 7, grabing pamintal aning iglesia ha, kay giandam na alang pagkasunod na simana na selebrasyon, balik usa ka simana, anang pagkabirnis, gibagyo ta si Yolanda. Mao to'y panghitabo. Unya, kung saan na lang itong ipag-imbitar na ito ng mga pastor o mga nito, hindi si Pastor Fernandez may communicate na ko. May siya, kanang mil. Kung saan tamani, na doon na may kalamidad sa Leyte. Mao gani, Pastor, di yun madayon ang atong giandam na selebrasyon. Humani ito mga kaigsuunan, nahilong kay tungod nagpaalim pata sa atong mga pag-antos atong panahon na sa kanang Yolanda. Grabe man ko to panghitabo, no? Experience to na to. Nga diin ambon sa mga iglesia nga din sa Isabel. Murag ang simangan na siguro yung madao. Sige lang to. May huwag mo ko sa problemon. Pagkaanugon sa pintal kahapon mo pa madyo pagkahumang pintal. Kunya gibagyo naman na. Ready na mga kurtina. Pero nagpasalamat gihapon ta ni atong mga kalamidad nga naitabo kay sunan kay ang atong iglesia paling punoa pagka Sabado. Malijong punoa anang pagsimba sa adlaw ipapahulay. Praise the Lord mga kaigsunan. O ani ana usap kita karon. November gihapon ni planuha unta. November. Pero tungod sa kadaghang mga aktibidades na ma-interrupt sa atong mga plano. Mahapit na gunota niwa, pero nagpasalamat ko sa atong leader, si Brad Frey Carillo, na siya, naadyod siya yung tinguha ba, push yun, push! Katigin ni Roman, push! Bahala, Disyembre na ma'am. Kuna bahala, sanglit mga kaibsonan, pasailuag yun ang mga opisyalis, wag yun mamaayo pag-organize ang atong anniversary, apan akong gipasalamatan na bisan di house to house of yung Anthony Godfrey, bisanong gihapon ka mo sa atong programa karong buntaga. Ang akong mensahe mga kaigsunan, makining tema na to, pagpasalamat. Developing a grateful heart. Usaw na to, no? Ang atong kasing-kasing kanunay nga mapasalamaton. Kini bang pagbaton sa usa ka kasing-kasing nga mapasalamaton? Lisod ug dili na to i-practice. Mangutan na ko ninyo, kinsa ka ang pinaka-dako or pinaka mingon dire, would you know who is the greatest saint of the world? Kinsa ka ang pinaka-dako nga santos sa tibuok kalibutan? Kinsa man kato mainampuon? Kato bang maayo kayo mo fasting bisa pagtag sa kabuwan luway kaon-kaon? Kato bang kuso mo amot o ngay amutan? Kato bang kuso mo hatag o kinabang o lunay mangayo kinabang? Kato bang naayo at practice of temperance? Chastity or justice? Mao ba ang pinakadako ng santos sa kalibutan? Kato ba sila mga tawanan na akong gisbutan?
ato sila kabahin lamang. Pero ang ingon diri kay ako maning research ay labaw reklamo. Nag-ingon diri nga ang pinakadako nga santo sa kalibutan kadtong tao makanunay nagpasalamat sa Dios. Bisan pag unsay kang mitabo sa iyang kinabuhi, anin lutman or aduna pa'y mga kasumanan, apan ikaw padayon nga nagpasalamat sa Dios, itawag ikaw nga pinakadako nga santos dinhi sa kalibutan. God's goodness and as a heart always ready to praise God for it. Could you therefore work miracles? You could do more for yourself than by this thankful spirit, for it turns that all touches into happiness. Mga kaigsoonan, bisan kay kung sa'y may tabo sa itong kinabuhi, kung mapasalamatan ta, magduok kinig kalipay ka na to. Kinsay naka-experience ninyo nga kanang nalipay pa mo ba nga kanang tinuod yun nga kalipay sa kinabuhi? Malipay pa lang ta o makakwarta ta kanya mag-uol ta o pa natin ipalit o bugas. Kasagaran mo na yung haitabo kay mauna ang usa katawhanon nga pagbati. Apagay mga kaigsoonan, no? Mawa o naata kung kanunay ta mapasalamaton sa Dios. Atong matagamtam ang kalipay na tinuod. Dire, 1 Chronicles 16:34. Sorry, nasayo ang dainadya. Uy, nahimo naman ang 136.1. Supposedly, nalipat siguro sa akong isuwat ang nag-print. Wa na ko matarong siguro isuwat ang 4. Kanya nabalhin ang kangkanang kolon. Tanaw ko naman, nahimo naman ang 136. Nga unta dire akong gisuwat 1:16:34 no first nya Psalms man dia siguro naapod na sa Salmo naaday na sa Salmo naapod sa 1 Chronicles 16:34 nga nag-ingon, oh give thanks to the Lord for he is good, for his steadfast love endures forever. Oh pag-abrag pasalamat kang Jehovah kay siya maayo man kay ang iyang may gugmaong kalulot nagapadayon sa walay katapusan. Sa Ephesians 5:18-20, akong basahon sa Bisaya, o dili ka mo maghubog-hubog sa vino kay diha ni ana adunay kangilad, kung dili himuha nga mapuno ka mo sa Espiritu, nga magsinultihay ka mo nga may mga salmo o mga awit o mga alawiton nga Espirituhanon nga mag-aawit o mga mag-ambahan na dinuyugan sa inyong kasing-kasing ngadto sa Tinuo nga magahatag o pagpasalamat sa kanunay tungod sa tanang mga butang sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo ngadto sa Dios bisan sa Aman. Last week nahuman ang atong Health Revival and Reformation Seminar. Ako na-observa ng atong speaker na mahilig po siyang awit, ganahan yun po siyang awit. Gani, hala, pagkahuman anang pagkabernis, halang inawit tayo yun na po. Pwede naghangang kanta. Kay mauni ay kini, ang pamaagi na kita makapasalamat. Atong pasalamatan na atong mga magalawit kay sila ang naghatag o kinabuhi sa atong iglesia tungod sa ilang mga awit. Okay, so kini sila dili lamang sa pag-ampo apan usab sa pag-awit. Tanan nga ni ang kanato gikan sa Dios. James 1:17. We will grow close to God when we understand the truth and build our lives around it. Ang primero gyud nga gipasantok sa atong speaker ni atong revival and reformation nga kinahanglan kita matag-usa kanato makaila kung kinsa ang Dios. Mutana ko ninyo makaigsoonan, kaila na ta sa Dios? Kaila na ba ta? Kini kasing kinasing-kasing nga pagkaila. Kayo di galing ta kaila sa Dios matod pa niya na di gyud ta makasunod. Kanang atong pagsimba nga magpalitlit usahita, wa pa ta kaila sa Ginoo.
Kanang di musimbak kunog Merkulis o Birnis, wag gihapon ta kailas Ginoo. Kanang magpa bisag hapon na kayo, aw kanang hapon na kanang sansit na natapos merkado. Wag gihapon ta kailas Ginoo. Usahay magigsunan, wag ko kailas Ginoo, kay usahay maato pa matang merkado ilapas na sa sansit. Kami kung tadi manjur na to kalikayan, kung saan man itaw raman ta. Pero di ay kung makailaga sa Ginoo, tanan nga mga suko, paninguhaon na to nga ato matuman. Napagito yung giingon, no? Kay usahay maabot kita sa iglesia, pero tayong sa baas at kasimangan. Ano man, kay suod kayo ta, suod nga managigala, tanawan ng dili amiga, huwag tinggan na ibisag magkaparay. Pero kita kay suod, saba kayo ta. Pero unsa may giingon diha sa atong balaan sa sulatan, musulod kayo mo sa iglesia, pahilom. O sa ito, nagkatawa pa tapos teksto nga, at sa Jeremias na siguro to, sa Isaias, teksto nga, o ang sud, ang baga sa iyang bakba, katos anghil ko no, ang nagsud, o baga sa bakba, manong gisudlan magbaga, aron manghilom ang mga bakba, isira ang mga bakba, pasungan ni ay, nagkatawa, diyo po anang teksto ko, tinuo di na, no? Sudlan yung magbaga, na itong bakba, kabarzikin, tag-isira na istorya. Okay. Mga tigsunan, akong ipadayon. No. Thankfulness rather than criticism should be our default position. Kitang mga membro sa iglesia sa simangan, ita mga perfecto, sa patag-opisyalis na rin perfecto. Pero nga naman, na ang atong makitaan, pirmi manggagal sa iyo sa atong kaigsunan. Nga naman, na anak kaayo ang mga kaayo o ang mga gipangbuhat na insakto sa atong matiksunan tuwa matamit tutok sa ilang gagmay ng kasayipanan. Mga kaigsunan, di kita perfecto, pero makita na ito ang atong kaigsunan na niguha, na nguha, na mo improve ang atong pagpanimba, na improve ang atong kinabuhi, para na na siya naigamay sa iyo. Ang iyang insakto nga buhat, uy, atong tutukan. No? Atong tutukan ang insakto nga buhat. Dili ko no kay mag-secret na complain. Ha? Kristuan mo na. Kaya sige tag complain. Di na siya maayo. Kaya unsay maayo, magpasalamat ka kanunay. Express gratitude regardless of the situation. Nag-ingon si Pablo diya sa mga taga-Tesalonica. Ingon siya, give thanks in all circumstances because God's will. 1 Thessalonians 5:18. Magpasalamat kamo tungod sa tanan kay kini mao ang kabubut-on sa Dios diha kang Kristo Jesus alang kanimo. Ngano man nga nag-ingon man siya dinhi, because we never see the full picture. Pagigsunan, kung doon naman yung mga eksperyensya nato nga di maayo, di nato na ikasubo, ay wapat nakasabot o unsa gyud ang pinakadako na picture sa atong kinabuhi. We can look at every situation and clearly understand why it is happening. We can only know God is at work in this situation and working them out for our good and our glory. We have sa Romans 8:28. Regardless of what's happening, we can thank God for His presence. He is redeeming the situation and sustaining us throughout it. On our own, we focus on the current situation. We rise above the situation when we purposefully look for what God is doing in the middle of it. Di nato isa pa yan, mahala na natay gamay nga kagulanan ba kay wata ka sa puto unsay plano sa Dios bahin ni Ana. Napat tayo giingon, behind the clouds lies a silver lining. Mga po na ang mga quote sa Kada ba kana sa Biblia? Kana siyang behind the clouds lies the silver lining.
no? Bisan pag balagumon ang kalangitan, nagyapoy kayag nga mugawas. Oh, inig kahuman sa bagyo, ang balangaw makita. Muna yung isa sa atong mga alawiton. Timaan nga dili malimot ang Diyos sa iyang guma. Praise God when all is well. You may believe this is obvious. Oh, kadagan na ito, pasalamat ka natin naghang kayuhan. Labi na karoon, disimpre, kagawatan naghang regalo. Pasalamat sa mga hatong. But it's critical we do it. We're conditioned to believe that life will go well for us. When life runs smoothly, we don't tend to see this as God's gift to us. We don't see how it protects and guides us along the way to green pastures and still waters. Learn how to see bad experiences. Learn how to see bad experiences can produce good outcomes. Siguro daghan ka na ito nga na yung mga experience na di mayo, pero wala na ito na mauy. Mao di ay itong naingon ako nung kay na kanabang doon na di ay maayong mga sangkutanan ang mga daotan na pagkita ko. Okay. Then, number five, make gratitude part of your interactions with other people. Pasalamat ah kay kita, di man kita pwede mag-inusara. Di man kita pwede nga magpuyo kay sara. Doon ang kita yung mga kauban. Bisan pa ang ato mga kauban din na ito ikasabot. Na may mga kauban ka din ikasabot. Din sa ito yung siya. Nausay din magkasumpa kita. Pero tungod, ato sila mga kauban na kinangla na siya o interaction. Usap ka pamaagi sa interaction kani communication. Kung dili mo galing kasuod, at least kaila ta. Kaila ba kang tanan din sa simangan? Nga nga nung murag inig suod na sa iglesia, pero habit mo smile. May mata habit mo. Happy Sabbath, sister. Happy Sabbath, brother. Okay, usahay mo. Ngayon na, nagsulti po. Hindi po naman na usahay mo tagal. Usahay, direktura mo tagal. So, direktura iglesia, no? Okay, be? Okay, anniversary na ba ron? O niya, Thanksgiving. Laman mo isa ka sa itong katapat. Kaya muna lang kami mo katapang laman mo gani hati. Okay, ito kayo din ang itong mga katapat niya. Happy Sabbath. Okay. Okay, salamat. Okay, malipayin ko maging zoom na ito. Kaya kita ninyo, may smile po mong tanan niya. Naminaw yung po sa kong isahiro. Okay, so, gratitude. Kung saan yung gratitude? Ang pagkamapasalamatun. Gratitude should impact both our relationship with God and our relationship with other people. Ingon si Rick Warren, and it's Rick Warren, hindi mo siguro na-Adventist, pero naasiyay niya gusto what's in libro nga naging on. When you appreciate somebody, you literally, ingon siya, to appreciate, kung atong i-appreciate ang atong isid kaingon, kini makapauswag sa iyang worth. Kini makapauswag sa iyang value. Kanagang, si Kidiri Kumbate, sige, trabaho. Ako, hindi man yung takabalik appreciation sa itong mga kaubanan. Uy, sige naman yung panaway, you know. Makapadimunalize ng sige tagaway na naninguwa. Ang yung tanga, maayo ang atong programa. Mamahimahimong, mamaayo ang atong pagdala sa iglesia niya. So, why na itong mabatian? Makadimunalize. O sa itong buhato ng iglesunan, huwag ka kita galitag na ay nagbuhat, pirmig yun. Bahalag di siya tubuon. Bahalag, basta bubuhat yun siya. Kaya nalipay siya ngayon buhat. I-appreciate in tao na ninyo. Nga naman, appreciation means to raise value, the value. That's not only true things. Mga pulawan, huwag doon na ta. Atong i-appreciate, kwarta, huwag doon na ta. Atong i-appreciate, balay kung doon na ta. Atong i-appreciate, ang tao. Atong i-appreciate, natabangan ni ba? Dili na mao ang karakteristik sa usapang tao na Kristiyano sa mga nato. Dili na, ato na nang ihunong ng libak-libak kay nag-ingon lagi ito sa Dihas Biblia na, da, sundulan yung nagbaga ninyong baba. Da, basahin dito sa Revelation, no?
Nakalimot ko kung tikto mo dyan ay akong witness mga Exuna. Nindot kayo ito para sa kala magsigig istorya-istorya. Sudlan mo baga ang papa. No? Okay. So, ako na lang hinahinayan. Atong tanawon o unsay maayo na anak sa atong mga kaisunan. Kita kita sa taksa, lain-lain taong gift sa Ginoo. Kay bao na po sa inyong gift? Gamitan ang inyong gift. Importante na niya po salamati ang Ginoo nga naa kanian ang gasa. Ingon dire. When you appreciate somebody, you literally raise their value. Kung imong daigon ba yan, no? Ano po salamatan ni mo? Ganahan mo sa mood o kagana ang iyang pagtrabaho. Mabitaw ng natay, Pastor's Affirmation Day. Pastors and Family Affirmation. Asas mga elders, asas mga layman. Ano man, kay aron, mugana sila sa ilang gimbuhaton diha sa iglesia. We ought to appreciate people because it increases self-worth. Make it a regular practice to say thank you to the people in your life, sa atong pamilya. Nakapasalamat ba ta sa atong mga, sa atong bana, sa atong asawa? Nakapasalamat mo? Ha? Sige rin mong lamis, hindi yung kapasalamat. Atong mga anak, nakapasalamat ba ta nila? Pasalamat ta, uy. Kamu po mga anak, pasalamat po mo sa inyong binikanan. Okay. Ingon diri, make it a regular practice to say thank you to the people in your life. Often the people we express gratitude with the least in our lives are those that closest to us. Usay ato pasalamatan kana ba mga suod. Kapatikod galing mo mga igsoonan na dunay membro sa iglesia na naninguha. Naninguha tabang, naninguha o paasinso sa atong iglesia. Tabangin na ninyo. Unya yun po nang i-appreciate. Labi na niya itong mga lawit na grabe na nilang practice ang kanta ng Alililalim. Tagaan na to. Kanang magdas programa ng Alililalim. Labi na nga rin matubang pirmi. Nga, ato ng bantayan, nung kakasang dapit na sa'yo, di ta magbantay sa'yo. Atong bantayan, ang iyang pagbublay na mahimong mapurma ang atong panimbahon matag Merkoles, Bernes, hangtod sa Sabado. Learn into the strength gratitude provides. I know many people have been through extremely tough situations. I've noticed those who are the most grateful and have learned to see God's work regularly, so the most perseverance. Thanksgiving, hapit ako naman na kaisunan. Thanksgiving is a superpower. Mura na ni simsim. Kailan mong simsim na pagkaon? Superpowerful. Kailan mong simsim? Pagkaon din na mga baboy? Pero kanadi ay sa puta? Grabe na o health makayo sa itong panglabas na. So, ayan ko na naglapa hindi, salad, nindot ko eh. Superpower. So, kini po na yung pagpasalamat, usap ka, superpower na butang. It enables us to see past our experience, past our experiences and embrace how God is moving. Not only are thankful people able to draw strength from gratitude, but they are also able to empower others with their perspective as well. Kay kung ikaw di ay no mapasalamaton ka, katong imong mga kailan na imong kanon ay pasalamaton, matakdan to nimo. Makahimo ka nga instrument to empower these people. Magkamaupot sila mo, pasalamat. So, kining atong mga chismis-chismis, di makaayo sa atong panlungog, ato na na siyang iwala o hinahinayon ba nga o wala. Ato na, di na kanihan ng magsaway-saway. Di na kanihan na ang ato karon pagdaig. No? Ayaw po ng daig na bugal-bugal. Daig na tinilungod. Kung saan man ato ani, nga maka-communicate na sa wan, maka-pasalamat na sa wan.
Everybody has its own gadgets to communicate others. Kinsa iway cellphone? Kinsa kamot? Kinsa iway cellphone? Wa may cellphone. Mo naman ay usuron nga makapasalamat ka sa inimo ka ila. Post kayo ka. Thank you. Oh. Mag-post ka sa Facebook. Og na kay daghang friends sa Facebook. Unya mag-post ka pasalamat. Nagpasalamat na kanila. Bahala na ka ila kung imong dili. So, everybody has its own gadget to communicate others, even on the other side of the globe. Use your gadgets, not in the worldly things, but things God appreciates of us. Sa ako lang bahay ng kaisunan, na may upang yan, ganahan gadgets, no? Pero sa ako, ako mapon, ganahan ko gadgets. Pero ang akong gadget, akong gigamit sa insaktong pagkagamit na makahimaya ka Ginoo. Ingon, wala na magdag Biblia. Naman ko Biblia, akong gadget. Yan, ako ko yung church hymnal. Masama na, nagbasa ang magkataanan, wala na dag Biblia. Hindi ko di akong magdag Biblia. Wala ko mag-encourage sana, magdala lang mong cellphone. Pero, sa akong kapanahonan karun ba, kay kining atong kalibutan keeps on changing. Technology keeps on changing. Kita po mga hangtong. Ako kong i-appreciate ko, yagani mo toon po tali. Ano, ano takasabot ko kung saan naroon dibati niya sa kalibutan? At to kas bisdak radyo. Kumpati ka. Kita ka na itong dibati sa lain-laing mga relihiyon. Maka-contribute po ka kung sa iimong maayo. Makaminsahi po ka. Tungod niya na, ayaw lang pakikaway. No? Okay, so, tungod sa atong mga gadgets, makahimo ta sa pag-communicate, pagpasalamat sa kadaghanan sa mga katawan. Use technology to grow and reach out your thanksgiving message, even just in your own little way. Ayaw pangagsunan na nagkakutlo mo o gamay na leksyon karon sa atong hamubok na mensahe. Unsa dai ka importante ang pagpasalamat. Okay? Akong balikon. Minimize criticism. O niya, ako ipadako ang atong pagpasalamat. May buntag o mayong adlang ipapahulay, Mayo pa yung 31st anniversary and Thanksgiving Day to all of us. Thank you and once again, happy Sabbath and good morning. Amen.